No, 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 no. Ara man ni kaniya ko po. Gani haram ko diri god. Ginuktukan mo diha. Sa imuhan eh. Ako ana, problema lagi ko kay way kasudan. Grabe ang bawras dagat ay. Amay kay nagisgot ka na kanon na bidad bitaw tikag panagat unta. Na di na akong balik to sa dagat ay, grabe ang bawra gyud oh, kusog ang hangin oh, rog. Likit ako diha kay Likit lang diha, bayad lang ikaw man. sa dami imuhang Negosyo man Buya kay wa may kasudan. kugihan po ni man umboy oy. Madalhan man sa nina to sa muaran mausar ay gasto. Kanang sabutan to ba malik tag dagat. Grabe ang bawra gyud magunsam ta to sa dagat. Ah, dagang panagat mamukot, mamana, mamasol unsa-unsa. Aming panagat hangin sumsungon na ginong kayo kay Oh, bangkat ning buang. Paglili ang sa dagat kay lubuga pero kung Di gid madari ay madaaw ngadto ta og maginamsa. sabutan niya. Asam ka ting? Ay, Mamasol ko ay kay grabe namang pagisudan. mamasol nga na sa bukid. Abaw kay dagat man. Bagat man. Amo salir ba ko na binuang mo nga. Unsa may mukhaon res bukid nga. Wa may dagat res bukid. Ay sus. Grasya na las Ginoo to paabot makakuha ra to para sa ospre hapon. Yati na. Mo adto sa kuy kay di ko mo pala ngay hapon ako. Aw, soy dito, musalir ba ng katala nimo? Wala po ta dis puta tala ay magita ta sudan ay. Buangon guro tos dirto. Suds o atong masol to drink white dagat res bukid. Tarong ko baka nagpangutok ang tawhana. Ano? Kuwan tanang. Unsa wi kay makuha kanya dito? Aw, suwayan to niya doron. Ayan to nya. Ngadto dagat o ato tong samuk-samukon nito at putong iyang Ay, ato kabuang. sa tong panid-an og unsa gi musalir ba gidong iyang kabuang? Kala naman to. Okay, may dili kayo lengat. Lengat ako dugan lusay. Tadlaw mo dito. Bukan di ko masin kakuha ta. Masabog bisa na. Turong ka talaga po ang labyo ng buwan. Tinuod to yan ang lanang, Usa lapit ng buang. usa kay makuha niya diha. Ay, pinalatala ng trabahoan ng Ako lagi sa pulo. Bakit kay bitaw? baliw ka yata eh. Suga ko suga. Aris mo tadrigo po ato kung panid ano salir ba na yung katala. Sa ni pata, tingko na. Sa man yun? Kasi? Uy, bulat. Oh, salamat ka ko. Uy, kasi ah. Ay, nakakuha ba po? Hindi ko, titinuod ka kuha gid salir yung katalas buang oh. Uy, siya man ni. Paan man ni? What? Kumahon ka uri, gutom sa ko. Ah, putos pa. What the? Bisa ka bodi mahadlok. Ngan mahadlok ta. Ka uri ta. Salir yung katalas buang oh. Parisig, sudan. Ini. Mati sug nang hapon dari sa lipod man kami kita. Ay tawo ka. Sibagan ni Paris kay sudan mo ta. Wait a minute. Who are you? Grabe. Kung ko apin ni Luna. Ano kasi kana? Okay ra ni. Grabe ni ko. Eh, ako drat. Sa ni. Tuno pong gapo ni biral pun. Kuha ra po. Ako bikin itu kan. Siya ikutad ni. Damn! Dinas man ni. Sa man ni. Kan man ni. Di man ni tagat ni kita. Uy, nana mis mama. Rasod ami ka. Kuha. Tayang ni salir yung kabuang. Kuha ako na itong pukot doon para ko po kay mag-apil diri ha. Atong apilan ng katala niya. Kuha ito apil yung para ha. Sabi na sunod. Ah, tali sunod ko sa sunod. Ngano man taon ningan. Isda sa dito kabuhion ko ni sa dilat. Tandugo ng tali kan. Krantado taw di maming kay putang buta ng maming oy. Kirang dili taon nga nang abusog sa kuno sa dinas kamugayan ako gyapon ni. Ako no ni abdal naman ni hodon wa pa man mo usod kaon. Hey! Oy, Naabli! Titinuan na gito yung mamasol ka gani ha? ay ning gutom ka ay oy sudanan nakakuha ra masag ko. Unsa may man kuha diha? Ana kagilagi lang. Sige ni tan-aw doon mo gani ha nasuya minimo. Na lagi ko. Hapas nun me.
Sam po na Kita may nagbira ka din, suya may, nagat na mukot na pud may. Aw, asa mo mamukot? Ari, direct eh. Di ha, kaya si magkuha. Ano tugawan niyo din ako ang ano kay kana ang usa may mukaon nga dang tugawan niyo Usa sa na kuha mo Kaya dali. pwede mo nga may manag-imuha na. Di mo na imuha diha. Sa gobyerno mo na. Aw sa pabatang-batang ra inyo di tambahan. Ay tambahan mo, buntag dron. Ay ayaw ay kabuang ano sa grindi ko na batugaw ra ako diha wa pa mapunan ako. Unsa na yung mga kuha mo diha di ay? Ay nagklase-klase ay sa gud gitandog. Sa Tinuod. kuy tang-tang. Hoy. Kuy ka naglangasa po ninyo ay. Nga kami pa sad-an nga. Sad-an. Ikaw nagkupot ng pasuli mo. Kanina. Uy, sos, mroset, himbis, o panit. Uy, usama na eh. Unsa man kuha? Gusto mo na. Nayabag. Para na magpapil. Ahak mo na eh. Uy, listahan na eh. Pan, upat ka buok, 20. Sardinas, usap ka buok, 25. Ang tanan, 45. Uy, umulab yung pagka-usab. Otro. Ubay-ubay na ikagbayaranan. Ahak. Bagak na mo. Utang. Unsa na yung mga kuha mo diha di ay? Na, sardinas mo na. Ayaw ng pragatay. Di alam mo apil. Di mo apil na. Tumi una. Unahan ay gi. Ano? Kung nga to naman pag mamaulin na mo, kaya pagkautang na mo, masama mo na ko. Grabe. Pero pagkasuway na utang na sa pamasol. Balhin ko ay kay. Ano rin, utang na rin, bayanan. Puso na rin, balhin ko kita ay kay. Wait, larong kuha, masabilas mo pan. Mayroon sunahan kita kasi lapas din. Ang hikit-hikit. Maning sigwa ni utang din eh. Pero maka kuha taglapas eh. Grabe po yan ito. Sabilas. Oh! Bago! Utang na rin. Tara lang! Kami kayo, mabig ko ito. Ano ba pa talaga? Ano ba? Tapos dulu nak pakai. Atak ni bata ana sabog na. Atak dos day ni bata. Palpil. Asa ba to sa to? Grabe sa tanah bata ana. Palpal mo tuan. Akong bata. Grabe. Please, no! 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 Tama. Baliw ka yata eh. Manok. Yes. Ini sup ang pinus mga bata. Yes. Ini kat ni. Ini kami tugaw. Dan kuwaon. Tutugirin lagi siya lambas ng bata. Nampak yung jeep po nagpaprako. Diin yung bata ang amahan ng kan ng mga ini. Semukan tayo ng pinuwi. Yes. Yes. Pero buhi. Sige, mas yan. Terus kita itu kan itu. Mal ih. Aku kan tuh sampai ini. Sana all. Paling tapo. Ano ka natin? Ano ka mga dire? Lumagat. Sino nagat? Dari dagat diri day. Ano ka saan? Ano kabot ko? Ano para makasuwa ko? Ano yate ano? Usi suwa. Ay, usa na ako man manok. Ano man ni pamuha? Para sa pagpasuwa sa pamilya? Ano yate? Yate ano? Akong manok kasuan sa pamilya ako ng pamilya wa man kay kasuan na. Imong pamilya ni ipasuwa sa akong manok no? Ako na ka naman kamot makasuwa ng pamilya. Ako man Ano ni ya? makasuwa sa pamilya. Yate ra. Ato na ko kay Ay sigpag. Ambina ako man ang manok. ay gusto paling kamot kung panagat ko kaya. Ano? Papa na noon eh. Iske, gusto ko maguro. Ting, Ay sagot. Ay kung
maglagot na ko. Ayaw ko pasok ba kay lain mo kung pasok ra ba. Kilaw mo kung tao ra ba. Ay mo sa sa tao ni kamot para makasakaon. Og maning kamot ka, ayaw pangamong og laing hayop kanang imong hayop mo ay. Kuan nga ako man imong kuan on. Wala man ko manghilabot imong hayop tao. Bitik hinuon. Hilabot kinsa din ang hayop dayong gilipit mo ha dinha. Nanagat ra ko diri. Ya, tira managat ko taon. Usa may kasayop ang tao man kamot dayong managat ay pamatuwa pamilya. Ay. Nari sayop ay, wala man ang sayop. Wa masayop. Wa masayop nang dili imong manok, dili ikaw nagpadako ni ikaw mi mukaon. Di ikaw po sa taon. Di. Ay, mukaon po nila. Wata ko diha asa to. Kuan. Ya, wata ko diha. Ya, wata. Ano man ay sayop ko diha. Ayo, dito ko dili. Abo, abo, abo. Abo, abo.